akong 500 was the only money that I had. Ato na time ba? Ako pa siya gasolina. So nahurot akong 500. Grabe, nakahunong yung doon. Nihilak yung doon. At the end of the day, nagamit na akong gasolina. Uy, kwarta. Jud. Inig-uli na ako. Daw, saan man eh? Nagbuhat ko ani para waraman. Himol pa ito ani eh. Huwag mo ko ano, saan mo ko uli ani? 2018, I had my first breakthrough. Nagamit ginako ako ang connection sa bangko. Very important gina to never burn bridges in business. Because I had a client sa bangko sa una who had a 12-hectare property in Banawa, or Good Shepherd. My father is a licensed real estate broker. Agisway na ko connect. And you know what happened? I earned my first 4 million pesos at the age of 23 years old. Dili lang kita mohunong. Kay sa ato ang mga struggles ba? Nagi mga opportunities mabot na watagi boba. Welcome to Storyang Kinabuhi, wherein we talk about life, career, relationships, finances, ug uban pa. We are finally back after a month, so we are going to create more episodes for you. I also expect na dagantang episodes nga i-release this month. So ato ang storyaan karon guys, let's have a conversation wherein magstorya ta about an Uber driver before that is now earning 6 to 7 digits. And we are very fortunate to learn about this story from Christopher himself because he is actually an Uber driver before siya nakaroon asa na siya sa iyang kinabuhi. So let us learn from his story on how he was able to do it so that you too can also be like him. So sige boss, mangutana ko nimo, how were you able to transition from being an Uber driver to earning 6 to 7 digits? How is that possible? And is it possible para po sa uban? A little background lang door. So, before ko nag-Uber driver guys, napalit na nag-Grab karon. So, Uber before. I graduated college 9 years ago. I was 21 years old. Pag graduate na ako, I worked in a bank. Pag trabaho na ako sa bangko, naka-realize mo ko na medyo I'm not meant for the office setting. Kanami ito masigil na kaglingkod the whole day. Taski kong story dito. In short, sa bangko sa una, naka-go through ko mga politics and everything. And then, naka-realize ko na dapat manggod ang kinabuhi ba? Dili bitaw siya mag-agad sa ubang tao. So, niresign ko, nag-Uber driver ko, which meant na nangutang ko o capital, no? To get a car, no? Which is, di man na siya ideal unta, no? Pero lagi, since wala na mga 9 to 5, mangita-gitag pamaagi sa tanan. Nangutang ko, I had a car na ako'y mo drive, and then I joined the insurance industry as well, and then nag-buy and selling of cars ko with my capital as well, kunya nag-retail and retail merchandise ko. So daghan ko racket. Sa upat na ko na racket, ang ni-work ragid sa tanan was insurance industry or Sun Life. Ang tulo, si Uber, si buying and selling of cars, si retail merchandise, wala siya ni gana tanan. First and foremost, ang reason ako ni join ko, Uber driver ko, kinagtuo ko, I can sell insurance sa mga masakay na ako. Neso sa Bisaya or ang taga-Cebu mo hilas mo kayo. Or siguro kung atong tanawon, kung mulingkod ta, masakit ang taxi, di ba kita ganahan kayo mag-interact? Depende ha. Eh kung ako maki-interact man ko, pero depende sa uban kay let's say kapoy nagikan sa trabaho, ana gani. So, wa siya ni work. Nag-buy and selling of cars ko, wala pud siya ni work. Dili man gud tanan makapalit og sakyanan, diha, di ba? Seldom ra. Usually i-loan na siya or if you can meet a rich client na pwede ni makash niya. Which meant na ang ako ang gipustahan no na negosyo dugay kay ang profit. It would take 3 to 6 months. So for example, I would gain 100,000 sa usa ka car. 6 months man po. So kung mo tanawon, 100,000 divided by 6 months, pila naman na, may panitrabaho na lang ko. Which meant na nakakaton ko na kailangan ko mas lawang pa akong bulsa for me to do this business. Kaya if ako siyang main source of income, ang mahitabo mo may sikog luba sa negosyo, sige na kong lubaon ba? Kaya di naman ko makuha og kwarta para sa akong daily na kon. So dapat na ako ilain na for my daily expenses. So ani na point in time, medyo kuan kay akong life kana hectic kayo, no? Kaya wala naman ko 9 to 5 door. So at that time, very scary kay siya. So atong panahon na wala ni succeed tanan, there came a time na nagamit gid ako ang connection sa bangko. That was 2016 na 2017 na nag-Uber ko and everything. Even Sun Life. 2018, I had my first breakthrough. Nagamit ginako ako ang connection sa bangko. Very important gina to never burn bridges in business. Because I had a client sa bangko sa una who had a 12-hectare property in Banawa or Good Shepherd. And then, syempre, my father is a licensed real estate broker. Naka-idea po ko, naka-mention man siya na siya client na from Manila na ganahan mo expand dere. Pag ganun na ako, narabo ko yung client na
na 12 hectare property sa Banawa. Agisway na ko connect. And you know what happened? I earned my first 4 million pesos at the age of 23 years old. Ang deal ato was 1.2 billion to siya na sale. The total commission was around 24 million. Gamay ra ako okay. Siyempre, bago pa mo ko ato niya, siyempre, under sa akong dad. So, sila ang dagko. Then, I received 4 million. So, kana ako ang pinaka first indicator or first na result kana ganing lisod kayong panahon no. Usahay gid na agi mga opportunities na maabot gyud. Muna doro ako lang yung maingon na kay dili lang kita mohunong kay sa ato ang mga struggles ba. Nagi mga opportunities maabot na wata kay boba. Ana gani. How did your friends man or yung family ni react na from being a bank teller from a well-established na company to becoming an Uber driver? How did the people around you react? Siyempre, kibaw man ka na akong family is in the insurance industry. But wala dyan ko ni-believe pa, no? Of being a financial advisor. Wala pa. So, pag-resign ako sa teller, siyempre, 9 to 5 good siya. Akong parents yun, naibonggi sila sa kuha. Okay? It's a stable income kan ba, no? And 21 pugog ko. So, ato na time pod kay, di ba, recent atong topic is kanang mga bata karon na kuan, fast-paced generation. Actually, na naman na sa una, even sa akong time, kay na-commentan po ko sa akong parents nga nung magdali man ko or why am I in a rush. So, ato na time magod, my job was the only way for me to excel. Kay pag college ug high school, medyo bugoy man ko. Ato na time, pag join na ako sa insurance industry, syempre nalipay sila. Pero ang wala gyud is katong kuan na kanadagan kay kog racket na doing a lot of things at once ba. Anagan especially si Uber. Si Uber man gud ato na time I had to loan to buy a car. Taas kay siya na risk. Nga naman kay ang imuhang fixed payments every month. Guaranteed mo na dor. Kada buwan na magid na. Pero ang wala pa nimo na guarantee if makakita ba ka na. Sumunang si loan, okay man si loan. In business, when we loan, importante na anak kay solid na business already. For expansion lang si loan. Kay kibaw naman ka na makita na siya. On my end, wa pa ko kibaw kung makita man ni tanan pero ni loan ko. So, man ako pagbayad sa fixed na payments if wala ni work ako ang wala pagid ko pay track record ako negosyo. So in short, akong parents ato medyo nahadlok sila pero fortunately mo godor I came from a family pod also na supportive kayo. So I have a lot of friends pod na dili pod ingon ana, maybe you're in a situation na ingon ana na dili kay supportive ang imuhang parents or family ana. Lisod jud siya no, lisod siya kay asa man kamo kog suporta, diba? But I tell you, worth it gid siya. Depende lang gid kung magpadaba ka no sa kanang mga emotions bitaw. Swerte lang ko ato na time kay medyo entrepreneurial man gud ang background po sa akong family. Sa katong dili siguro dor, medyo challenging siguro. How many months man ka ga Uber? Bangko ko 2016, resign ko 2017. A year. A year. Oh, 1 year to tanan. Uber, buying and selling sakyanan, retail merchandise. A year tanan. Dungan to tanan. Dungan tanan. So katong nga time nga galisod ka ba sa daghan ka brackets pero nothing was working out. How were you able to still pursue or continue despite sa kadaghang failures na by times nga nakaingon ka nga surrender na lang ko kay sa kadaghan nimo gisuwayan sige man ka og ka fail. How were you able to still continue despite ani na mga challenges? Ako rin maingon ni mo doon, no? Hapdos yung itong panahon na, hapdos pa. Kasuway naman kita hapdos doon, no? Karang samad ba, hapdos. Anak, gid siya kay, syempre doon na, wala na ko 9 to 5. Nali ko yung upat ka racket. Pero wala man ni work tanan. Kibaw ko earning ni tanan. Pero I just didn't know kung asa ko mas mo focus. Anak, gani, I discovered na what gave me the 6 to 7 digits na imong intro na ko ganina was the first one na akong nasudlan, which is Sun Life for the insurance industry. Tungod kay distracted ko, na-spread akong energies dito. Which meant na sa time na ni-focus na ko diri, it gave me more than enough income na diri unta mo ni mohatag sa kuha. Diba? Kaning usa, nahatag niya ang supposedly kani. Diba? Dito ko nasayop initially. So, nga na magina siguro namin ko mga trial and error. So, na to pagkibaw kung dili na to sulayan, diba? Siguro, I was very fortunate na entrepreneurial ang background sa akong family. I had the chance to try. Pero if mo kung pabalikon gid sa oras, how I wish na may panay ni guide na ako na ma-focus na sa ko diri. And then, diversify. At the age of 21, magkatapos na karon ang mga 21-year-olds karon kay napaman sa 3rd year nga college. So, padong pa sila mag-start. Naunsa kay mo ang message nila na before sila mo start, how do you recommend them
to start strong? Should they get a job first, start a business, kanang diversify right away? Unsa man imong ika-advise sa mga new 21-year-olds karon? Ako lagi ma-suggest no is to explore. Explore the opportunities na moabot nimo right there. Di ta choosy. Dapat dili ta choosy. Kung unsa gani na adira sulayi na. Because for me at that time, ako ang mga friends used to question me. Ano oy daghan na nimo ko Andrews oy, daghan na kikagbitaw. Tinuod gyud ni siya kay nagsan life ko, nagbuy and sell ko ana. Pero mo na ang natural way of life ba? Para makibaw ta, we need to explore, di ba? Mo na ako masuggest, in-graduate ninyo, I know na naana mo yung mga paths na inyong gihununa. Pero I tell you, some of the paths na ato ang gihununa that might be good for us, kailangan mo na sa ta mo stop ta and think, what if naapay laing pamaagi pa? Because if focus kita sa usa ka path karon, like for example, ganahan jud kag magdoktora jud ka kanira jud. Pero daghan magi mga challenges along the way. Na base maka-discover kasi mo self, lahi mo di akong hilig, pero imo jud gipugos diri kay mo nagingon ni mama. Mo ni akong gusto. Unya na ignore na nimo ang ubang opportunities na niabot tungod kay busy ka, di ba? So mo ra gid na explore tanan. Kay, who are we to say no to an opportunity? Diba? Nanam ganing uban, di sila kakuha og mga inganan opportunities. Muna man gani, i-grab na. Testing Kung napandol ka dira, sige, okay ra na. Kaysa skuan, ganahan ka masulay ana, pero you never tried. At least na kay story to tell. Kung wala mo gani ni succeed. Or kung ni succeed sa, nagya po kay story to tell. Story to tell, diba? Sa katapos, during sa imong mga difficult times as an Uber driver, were there even cases po nga like aside sa problem sa pag-pay sa loan kay na po yung mga very labad kayo na mga manakay or mga customers, how were you able to deal ato nga with the payment nga guaranteed na payment na imong pang i-catch up and then you had bad customers pa and then imong mga ubang rackets kay imong pang i-attend kana gyud sa nimo pag-manage? Maybe there are Grab drivers listening or Uber driver, wala naman siguro Uber. Pero any ride hauling na app, angkas. Kasuway magitano ako, kasuway jugador, banawa. Ang ako ang pick-up po noon kay nasa seaside. Ihatod na ko Cordoba. Oh ba? Oo. Nikibo ka pinabayad ato kay Uber was so glitched up mong sa una. 500 ra. Una na ha, na ako sa seaside Cordoba, wala pa si Silex. Wala pa si CLX. Mo pa. Anya. Diba? Pag abot pag ginako dito Cordoba, to all the Grab drivers para efficient ka, dapat nakakayo pa uli na pasahero. Gabi na maging dako na wala jud kinaam ko sa Cordoba. Paabot na ko dito dor, na-drop na nako ang pasahero. Kauwan. Niya akong 500 was the only money that I had. Ato na time ba? Ako pa siya gasolina. So nahurot ako 500. Uli ko kay wala may nibok. Wala na nibok. Ato na time. Grabe nakahunong ko dor, nihilak ko dor. At the end of the day, nagamit na ko gasolina. Uy kwarta. Jud. Inig-uli na ko. Lo, so man nagbuhat ko para wa raman. Igas ra. Sa una, timingan siguro ang Uber, di ba kito siya efficient as now, na daghan na kayo mo gamit. That was still, 2017? Uber was still so new. So, maybe, mo lagi na, nagi-timing kita nan. Kato, nihilak dyan ko doon, grabe. Nihunong sa ko dito ba? Himro pa ito, mo ko'y kuanan, so mo ko'y uli, So, from seaside to Cordova, 500 imong na-earn and then imurap mong gigas. Paita, no? Pero karon mahala na, 1K kapin na na. Kaya mo kung tanawon kung Mactan Airport, padong sa Mua, Banawa, almost 1K na gid siya. Opa ito traffic. Ay, traffic na ron. So, sa una, syempre, wapo si Silex, wapo mahingana, di ba? So, katabos, how are you able to deal, no, ato, after stopping, di ba, nihunong naman ka pagka-over. So, were you able to pay out ato nga loan using the money nga na-earn na gini mo nga big time? Wala. Gensa man dito ni mo pag-plan out after ato? Ingani ang nahitabo mo na mo tuod ko na naagi mga opportunities na moabot, no? Like what I mentioned ganina, I had a real estate deal na nahitabo. Grabe ito ka lifesaver sa kuha. Grabe. Mutuod yung gudor na there are breakthroughs sa imuhang breakings. Breakthroughs. Namasin na dyan ko ato dor. Kaya lisod kaya akong panahon kita to. Ako income. Waniwar ka negosyo ni. Masigbayad ang kuta. Yeah, I was just being really conscious lang yun sa ako ang surroundings. So mo lagi to lagi na ako'y client sa una sa bangko na naadi siya yuta na dako. Na timingan lang pod. Mana lagi kung atong families lagi, syempre kung supportive kayo sila. Na timingan po, syempre na miss dining table, kung papa ni mention siya, no? 12 hectares, sige ba, siguro mapasok ni. So itawagan ako kung kliyente, i-connect rin ako. Dito na to, okay? Grabe, that was the fastest deal. Kaya na timingan man good na Manila developer sila, and then they wanted to enter Cebu. Nahitabo to siya doon, 6 months. 1.2 billion ang worth sa yuta.
diri sa Good Shepherd, nahalin siya. Ang commission dali ra kayo kay every milestone man na siya sa pag-transfer sa title ana. Nagrawat ko 4 million. I was able to pay off kuan. In my career orientations, I mentioned na ni full-time ko ni Sun Life or sa insurance industry. Iundang na ko tanan. One of the signs to siya. So, pag abot ato, bayran tanan, focus ako sa Sun Life na. Apil na po itong kuan na ito'y time na niadto ko Malaysia. Dito to sa Gunson lagi. Pag ato na ko Malaysia, kay nato'y opportunity sa Sun Life, realization po to. Pagbalik na ako, nahitabo po ni siya. So, naagit siya mga science in life pa. So, sahay ka ni kita, if naging mga science in life pa na padulong bitaw ta din ha, dili gyud nato na ibabagan. So meaning all roads pointed to Sun Life. All roads pointed to Sun Life. Ako lang naginamaw lang jud ko yun. Ana gani. Pero wa po ko nagmahay sa akong experience ha. Wala. If wala sa ko na experience doon, dili mo ko na ma-share nimo when you join Sun Life or sa uban. It was kwanjud timeline to nako na makagi ko king anak. So mo na if nagi ta may anak karon mga challenges kay in life pa nabugat gani. I tell you ayo lang jud ka nang hunong kiniguman nimo ano ang pinakasunod na breakthrough nimo. Naragyan. Kusog jud kay na. That's what they say, no? There's always light at the end of the tunnel. Sige, last na question ako ni Boss, no? For all those karon, let's say na itong mga fellow Grab drivers, Maxim riders, angkas, or mga Move It na mga riders who are looking for signs po boss pero wala pa signs and are going through a challenge, wala pa sila nakago o breakthrough and they're on the verge of giving up. Kana unsa man imong ikasulti para nila? Being an angkas driver, being Uber driver or Grab, ride hauling service. Kibaw man ko na kuan kanang syempre focus kita dira no. Pero like what I mentioned ganina mo good, be conscious lang sa imong surroundings. For example, let's say Grab driver ka. Naman gini mga times gid mga musakay na to mga executive na or kuan na, di ba? So kailangan lang gid na conscious ta kung asa ta. Like for example, if it is not giving you that much income karon, so dili mo make sense na stick ra po ta dire. If you think na dili na kay siya matawag income kay lisod mo gud si Grab door or Uber kay imuha mo physical labor mo gud siya. Hindi mo siya preya sa uban gud na mag-meeting lang ta. Lahi man kay you can only do so much sa kanang mag-drive. Una na agod. Siyempre kita tanan sa KM tag jeep. Kasuway jud ko sa una college pa ko sakay kong jeep. Mo na ginang maluoy jud ko sa driver gud kay kapuyan na sakit na kay likod. Pasama ra pud na kay karon init kaayo. Di ba? So I think to all the ride hauling services who are working in Uber, Grab, kailangan lang gid na conscious ta, no? Unsa mo pag level up na pud sa sunod ani? Maybe we could save up to being an operator soon. Diba? Operator na ta. Well, nag-operator ko sa una, no? But again, mo lagi lalahi lagi timeline, no? Maybe tiguman nimo karon mag-drive ka pero tiguman nimo para nakailain para dili na kay bugat. Additional source of income. Like naka-meet ko land owner sa Luzon. Dahil siya real estate tour, pero iyang sideline gani kay Grab operator siya. Mo ba? I think na siya 20 or 25 units. So, kana dako kikita, di ba? So, we have to be conscious about the opportunities that can happen to us. Dili lang kay kung unsa lang po inaan nato karon, okay na tana kay maabtan mo sa panahon. Kay ang mga pamilitonon di mamahunong. Nagkamahal ang ato ang mga palitonon pero ang ato ang income wala nagdako, di ba? So we have to be conscious on the opportunities that may be out there. Kaya naman gyud mga opportunities boss, di ba? Ang imuha lang is you have to find it or create your own opportunity. So that's it for our episode karon, no? I hope you learned a lot from our Uber driver to now earning 6 to 7 digits, di ba? So don't forget to like, comment, and share this video. Hinumdumi, ayaw ra puro chismis, mag-storyang kinabuhi sadta.